Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang dakong pista, solemnidad sa Christ the King or Kristong Hari or Cristo Rey. Happy pista ninyong tanan. Nagtimaan na ni nga katapusan na rong Domingo sa atong tuig sa simbahan 2024. Next Sunday, first Sunday of Advent, musod na sad ang bag-ong tuig sa atong simbahan 2025. Karon sang adlaw, ako sang gisaulog ang akong ika-61 nga birthday. Pak mo diha, kinahanglan gyud mo mopalit og slot anang inyong pagpakpak. Dako na akong pasalamat sa Ginoo nga nakaabot ko aning mga idara og ako sang gipasalamatan ang akong pamilya, labi na gyud akong iampo dinhi ang kalag sa akong mga ginikanan, si Mama Valeriana Tabornal Ubod og si Papa Severo Ubod. Ato sang iampo ang ato mga leader sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, nga maliwat unta sila sa atong Kristo nga hari, nga wa maghari-hari, wa makig-away, hinunoa, nagluwas natong tanan. Ang atong mga benefactors and donors nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit og slots, hatagan unta og abunda na grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios
Magampo kita. O Dios nga gamhanan og maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug sa walay hunong magdaig kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. May mga butang pagayud nga nakita ko sa akong pananawon. Og nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, og miduol siya sa walay katapusan, og gipaila siya kaniya. Og kaniya gihatag ang gahom, og ang himaya og ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kasanang, gibistihan ang Ginoo o gibagsan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon, o gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw o Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo Hari,
Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ug gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya ug pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala ug gihimong usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya sa Hesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan kabahinoon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagod ako, ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari kabadiay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dinhi sa kalibutan mga igsoon, basta hari gani ka, naagyod kay kontra. Dinhi bas kalibutan ba? Si Jesus naingon siya, ang akong gingharian dili dinhis kalibutan. Ngano man, kay ang gingharian ni Jesus kanang iyang gilingkuran nga trono, matud pa sa unang pagbasa, tuwa na dito sa langit nga siya ra gyud maoy mahimayaon didto.
Muna mo kanta tag himaya sa Dios. Unya, matud pas atong tubag sa Salmo, sa to, ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Siya mo'y labaw sa tanan. Wa siya'y kaaway dito sa langit. Pero kay nianhi man siya sa kalibutan, iyang manggi paabot ang iyang gingharian din sa kalibutan, aduna na siya'y kontra. Nanay kontra. Nga nanasad siya'y dumadapig, naasad siya'y mga kaaway. O kinsa may kaaway ni Kristo isip hari din his kalibutan, kinsa man, ang iyang kaaway mao ang yawa. Ang yawa. Lingya imong tupad, ingna, unsa man mo, kaaway mo o amigo mo si yawa. Ingna ko no. Ingna unsa man, amigo mo si yawa o kaaway. O kinsa man ning mga tao nga kauban sa yawa, ang nigamit sa batasan sa yawa. O ang unang batasan sa yawa, kana giyong pagpamakak. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kapamakak karong tuiga 2024. Taas ang kamot. Mga sakop mo si yawa. Kay matud pa ni Kristo, tungod ni ini mianhi ako aron pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. I'm here to witness the truth, and those who are living with the truth will listen to me, or mahimong akong kauban. Di ganita mugda sa kamatuoran, mahimo ganitang bakakon, matipon dayon ta sa gingharias yawa. So dinis kalibutan dunay duha ka gingharian og duha ka hari. Si Kristo ang gingharian sa Dios ug ang yawa sa iyang gingharian sa yawa. Unsa may timailhan sa gingharian sa Dios dinis kalibutan, ang tanan nga nabilong aning maong gingharian na ay kalinaw, na ay hustisya, na ay kaangayan, ug naagid ng paghigugmaay. Naaba na sa inyong balay karon, naabay kalinaw, naabay hustisya, naabay kaangayan, naay paghigugmaay, naaba na ron sa inyong pamilya. Lingo gani ka, pasabot, naa ka nabilong, ang inyong pamilya nabilong sa gingharias yawa. Sige na lang, ay na lang ang pamilya, kay naman sa yawan noon diha. Ang imo na lang kaugalingon, ang imong kasing-kasing, naaba kay kalinaw, naaba kay hustisya, kaangayan, o gugma, na galisod sa mong tubag. Atong padako-dakuan, dinis atong parokya, naabay kalinaw, sa atong usa, hustisya, kaangayan, o paghigugmay, naawa. Alang-alang jutay. Sa atong nasod karon, sa atong nasod, naabay kalinaw, naabay hustisya, kaangayan, o paghigugmay. Sugan ninyo guhaoy. Thanks to social media, aware kay ta nga dinis atong nasod karon, ang atong nasod naagyod ang way kalinaw, kagubot, naa ang inhustisya, naa ang dili makiangayon, ug way paghigugmaay, pagsigigyog, dinautay, sininghagay, og sigigyod og ginukdanay. Kinsay nagbuhat? Ang mga leaders nga membro sa gingharias yawa. Na siya. Muna, sa atong ikaduhang pagbasa karon, nihisgot gyud ang sulat ngadto sa sa gipadayag nga ang atong hari nga mao si Kristo, gigamit niya ang kamatayon niya,
aron pagluwas nato gikan sa atong mga sala ug himuon taniya nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Pasabot, ang gigamit ni Kristo isip hari aron mabuntog ang iyang kaaway nga mao ang yawa, ang prinsipe sa bakak, ang prinsipe sa kamatayon, mao ang iyang kaugalingong kamatayon. Si Kristo nagpakamatay para sa iyang mga gustong luwason, para sa iyang mga gihigugma. O kinsa may gihigugma ni Kristo? Kinsa man? Kinsa? Ang tanang tao, ang tibuok kalibutan. For God so loved the world that He gave us His only Son. O giunsa niya paghigugma ang tao? Gidumta ni Kristo ang sala. Munang doon natay nindot kayong prinsipyo nga makapahimo ni natong mabilong sa gingharian sa Dios ug mao ni ang pinakakamatuoran nga angay natong sagupon. Hate the sin, love the sinners. Higugmaa ang mga makasasala, dumti ang sala. Kung ang imong bana nangabit, higugmaa siya, dumti ang pagpangabit. Kung ang imong anak bakakon, higugmaa siya, dumti ang pagpamakak. Kung ang imong leader, mga bakakon o mga korap, higugmao nato sila, apan dumta nato ang pagkakurakot o pagkabuangon. Kung ang imong silingan palaaway, sigihan kag daot, higugmaa siya, dumti ang pagkalibakirog-libakira o pagkahinaot. No? Sakto ba na? Dili. Gamay ra makay nito bag. Ang katong naingong sakto, murag posible maura to'y membro ni Kristo. Kanang uban, membro pagyapos siyawa. Giling ya imong tupad. Ing na sugod karon, dinajod ko maglagot nimo. Giing na. Nasugod karon, dinajod ko maglagot nimo. Sige na. Lingi ba? Uy, ang di man mo manglingi. Nya, maingon din siya, bantay magyaw-yaw ka ha? Nya tubaga dayon, yaw-yawa nako ang imong sala. Pero ako kang higugmaon mo na iguli ni mo sa inyo, moingon dayon ka, kanang imong pagsigig sugal ba? Lagot kay kuan ang imong pagsigig sugal. Pero it cannot change my love for you. Kanang imong pagsigig duwa sa computer ikang anaka ka, galagot gyud ko ana. Lagot kay kuan ang pagsigi nimo duwa sa computer o kanang imong pagtinapulan. Pero it cannot change my love for you. Ana ba? Nindot no. Maglagot yung kuan ang di mo mamalit og slat. Kanang inyong di pagpamalit og slat, maglagot yung kuan kay mga daw kay mustanan. But it cannot change my love for you. Nindot ano? Mo na gibuhat ni Kristo, ingos Kristo, maglagot ko sa inyong pagkabakakon, maglagot ko sa inyong pagkapagarbuhon, maglagot ko anang inyong pagka-inhustisya, pagka-unjust. But it cannot change my love for you. Ingon niya, unsay pruiba? In siya, patya ko ninyo, di jud ko mo reklamo. Patya ko ninyo, di jud ko masuko ninyo. Agibitay gid sa cross, awa gid masuko. Kaya nga naman, ang iyang gikasukan, mauman ang atong pagka-pagarbuhon, ang atong pagka-kalibutanon. Pero ang atong kalag, gihigugmas Ginoo, wa gid na niya biyai. Og ang tanang maayo iyang ihatag nato, bahala nag ang tanang dautan, ihatag ngadto niya. Kanindot unta kung ang atong mga leaders ingon ani. Kanindot unta kung kining ato mga leaders ros nasod nga mga membro sa yawa na atanang pagpamakak na ang pagka inhustisya
naaning pagkaway gugma, pagkapalaaway, pagka one-sided. Muhunong na unta sila ani. Gihigugma gyapon sila sa Ginoo. Pero usahay ra ba ang gugmas Ginoo dunay kinutuban. Kanus aman mo hunong inig kamatay nato. Mamatay ganita nga sakop sa gingharian sa yawa, wa magpuyo sa kamatuoran. Paduang gitas gingharian sa yawa. Og diha mohunong ang gugmas Ginoo. Ang musod na ang hustisya. Because God is also a just God. Mohunong ang iyang gugma alang nato kay wa naman tay ginhawa, wala naman tay free will to make decisions, ug moso dayon ang hustisya. Ano? Awa, di ba nanawag ng yawa? Nanawag siya, ingon siya ay pagsigpaminaw, ana, samuk-samukon ti ka. Ana, may gani, kay gipatay da yung yawa. Ana siya. Patya da yun. Congratulations sa atong mga pipila ka mga leaders nga mao karoy gihanukan sa tanang pagdumot, tanang kalagot kuno, tanang inhustisya na bisa naghapit na mamatay di lagyapon tagahag ambulansya. Congratulations. Hinaot unta nga dili sila masuko sa gibuhat sa mga pipila ka mga pulis, pipila ka mga leaders nato. Hinaot unta nga di sila masuko sa maong mga leaders o maong mga pulis. Ang ilanong ingnon, maglagot mi anang inyong pagka-inhustisya, maglagot mi anang inyong way pagbati nining hapit na mamatay nga usa ka lawyer nga masakito nagsuka-suka na. Maglagot mi anang inyong pagsigig hatag og inhustisya, but this cannot change my love for you. Kana untay nindot, no? Lingi ay mong tupad, ang di mo lingi iya sa yawa. Lingi ingna, I'm sorry. Nya ingna dayon, starting today, nothing gonna change my love for you. Gina, ingna na siya. Congratulations. Kaning paghatag og maayo, mao ni ang pag-share sa atong 3 T's: talent, time, treasure, in a loving and merciful way. Kana bang wa ta maghuna-huna og unsay musod nato? Tagaan ta mog sample, ang atong CTUMM nagtukod tag mga balay sa mga tao nga nagpakita lang nga nagantos. Nakit-an sa nato nga nagantos sa ilang balay. Nya kita nang hatag tag CTUMM para na ako nang gihimo nga project sa akong birthday mo nang wa jud ko nag-celebrate karon. Ningon ko ninyo mohatag mo gift CTUMM na lang, slot na lang. Thanks be to God, nakasugod na ta, nakahuma na tag 3 ka balay. Gusto mo mutanaw? Sige, mananaw ta. First nga balay, before na siya, ang after, mauna na siya. Ang second nga balay, maunay before, niya ang after, mauna na siya. Ang third nga balay, mauna siya, duha ka side ang gihimuan, niya ang after, mauna na siya sad ang balay. So atong pakpakan ato mga panday. Salamat sa ato mga CTUMM, pero naapay daghan nga palitonong slot. Ang atong CTUMM naapay 18,112 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Nya ang atong halin niabot nag 51,888 ka slots ang atong nahalin. Pakpakan nato ang namalit nato. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto na natay halin 44,314 ka slots.
naapay 15,686 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Sus ka, nindot untag mahurot ni karong month of December or this year para sa ato mga contractors. Lain sad nga pagpaambit kaning time ang paghatag og panahon niya sama aning pagsimba, no? Kana time ni simba ta niya, dili magsigi gawas-gawas. Spend your time with the Lord kung mahimo, no? Napamang natin manimba nga bisag anytime mo gawas gyud. Pagsakripisyo para ma-share nimo imong time. Nya dayon talent like anang profession. Karon bitang bag-o naka-convince nako ang duha nato ka parishioners nga ning ingon nako, Father, pag-practice aning among gi-practice low carb diet. Kay sugod ato akong last birthday 2023 pagka 60 years old nako, sugod dayon ko maintenance para sa sugar. Kay akong sugar 210, moabot usay 250, nya mag-maintain gina 160, 150, 190 ana. Og tuod man isugod kog inom atong November 24, 2023 last year. Pag-abot nako og January, ni-increase na sad ang akong giinom. Pag-abot og April, increase na sad. Pag-abot og July, ni daghan na gyud. Nya gitudloan ko nilalagi aning low carb diet, and thanks be to God, akong giswayag paminaw o gitan-aw nako, wa ni kaila nako si Dr. Grace Rohotan na ana sa YouTube. Nitan-aw ra ko sa iyang mga lectures diha, mga gipang iyang gipang vlog diha sa YouTube. Daghan na kayo mga akong gipang paminaw o na-convince ko nga mosugod anang low carb, no? Low carb and fasting diet. Nisugod sa kuwatong July 20 hangtod karon. Wa na ko niinom og tambal, sorry doc, akong doktor. Wa na ko niinom og tambal, wa na ko niinom og vitamins, wa na ko niinom ato mga food supplements. Nya mga 4 days ago, nagpa-check up ko ang akong 6.90 nga last nga check up nga level sa sugar, diabetes na gyud. Karon ibalik na sa normal 5.70. Ang akong fatty liver, grade 1 ba to or stage 1 ba tawagan na? Karon nawa na. Nya ang akong sakit sa hawak, sakit sa tuhod, tanang panakit dinis mga joints, 90% nawa na sad siya. Wa na ko magsigi og sipon, wa na ko maluya, musaka ko na atong building, up and down, di na ko mopahuway, di na sad musakit akong tuhod, mura na kog ulitaw. Unya, sa una, double X ko ang akong size, karon luag na nako ang large. Ang akong karsones bago pa nakong gipausab ang hawak kay ni diferensya na og 4 inches. Nya ano ako man gi-share? Salamat aning mga doctors nga nagsigig padayon og research para sa kaayuhan. Og moingon kong para sa kaayuhan kay dili man tambal ang ilang gi-introduce. Ani nilang Dr. Grace Roho, ang gi-introduce nila is discipline sa kaugalingon. Matud pa nila, ayaw sudlig basura ang imong lawas aron dili mamatay. Limpyuhi ang lawas. Karon sad, igtan-aw na ko sa mga pagkaon. Basura na sa akong lawas. Basura na sa akong lawas. Di kumukaon anang basura. Nya karon sad, ako sa ninggi dala ngadto sa akong spiritual life, isipare. Ikakita na kog chicks nga gwapa kayo ko, basura na. Nya moingon sang yawa,
panagsailan ko, lisod kayo, panagsaan na nimong basura. Ikakita na ko og mga kwarta, daghang kayong kwarta, kanang inyong mga donations, lami kayong tigomon, isod sa bulsa, moingon ko, basura na sa akong pagkapari. Nya inigtanaw sa nako nga lami kayong tamparuso ng tao nga magsigig daot nako, moingon ko, basura ning batasana. Di ko ni entertainon. Moingon ko, kapugong magani ko 4 ka buwan na karon nga wa jud ko mukaon as akong naandan nga mga pagkaon nga akong gitan-aw nga makabasura sa akong kinabuhi. Kanis ang akong spiritual life naman sa ko'y paboritong sala. Ako sa ni siyang hunongon, disiplinahon sa nako akong kaugalingon. Dili lang limpyuhan akong lawas, limpyuhan pud nako akong kalag. And salamat sa mga tao nga ning paambit ini. Ako sa ning gipaambit ninyo to appreciate life. Di ko ingon nga di ko mamatay, di sa ko ingon nga taas kay kong kinabuhi, pero nga ako lang appreciate life. Give justice to yourself, to your neighbors, and to God who created us in His image and likeness, who created us very good. Og nangandoy nakita untang tanan maadtos iyang gingharian. Limpyuhan nato atong lawas, limpyuhan sad ang atong kalag. Matod pa sa panultihon, cleanliness is next to holiness or godliness. Manindog na ta mga holy. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, sakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa Dios nga nahigugma kaayo kanato ug siya sa dangatong hari. Malaumon kitang moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagtuo diha ni Kristo ang hari, isipon natong mas bililhon ang mga butang sa gingharian sa Dios, labaw kaysa mga butang dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, maningkamot nga mapanalipdan ang mga katungod sa mga mamumuo, sa mga adunay kabilinggan, ug sa wala gipakataw nga mga kabataan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa kanunay tinguhaaw nato ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta sa tanan natong buhaton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang masakiton og sila nga nanag-antos, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalapuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga matuuhon nga mihalina makaambit sa kinabuhing tunhay didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata ang amo mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Hari o Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, naghalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo, magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga way katapusan ug hari sa tanang kalibutan,
sa Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo, didto sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na kadtong nabiktima karon sa mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nakalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo ug dad-a kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkasulod sa gingharian sa Dios. Ngato lang buhaton mao ang pagsunod sa batasan sa atong hari, hate the sins, love the sinners. Mao na siya ay pinaka-importante. Sige, ato nang tawagon ang ato mga children nga niya karon 10 years old below. Arimos tubangan para nasad sa inyong blessing. Atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon, atong mga PIMAG, atong Eucharistic Lay Ministers, atong mga usherates, love offering assistants, ang atong mga IT, parish personnel, sacristans, lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rani o Mrs. Janet Rillian and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Sige mga children, iana inyong kamot ha. Aron amo mong blessingan. Atong extend ato mga kamot, mga igsoon ngadto sa ato mga children. Langit ng Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among ipangayo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amahan namo, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunoa luasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan malusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatayon. Amen. himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. itong pakpakan ato mga children. Congratulations. Sige, uli na mo mga children. Nga padayon mo sa inyong pagbinuotan aron maadtogin mo sa langit. Ato sang pasalamatan ang ato mga benefactors and donors, nagsigig palit na tog slots, kato akong gi-announce kaganiha. So padayon pa mog palit ha, is BFDAG, 500 pesos per slot, naapay 15,686 ka slots available. Nga nasad ni 16 slot challenge, nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 320 ka 16 slot challenge. Nga atong special slot
CTUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary. Mao ni ang para sa akong birthday o katong niagi na tong kapistahan sa segunda patron. Nahalina na taog 51,888, napay 18,112 nga tag 100 pesos per slot. Yan, nasa ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Kadawat na sa tag 256 ka 61 slot challenge. Nya karon kay ako mang birthday, manganta man jud mo happy birthday, siguro man jud ko ana, ako na lang butangag aksyon ang inyong kantas happy birthday. Samtang magkanta mo happy birthday para nako, naay musuroy og sibot mangulikta ninyo og special CTO giving. So kanang atong makulikta karon, isod na nato sa atong CTO para itukod og mga balay. So kinsa tong mukantag happy birthday o mupakpak nya dili muhog og kulikta maimpirno mo. Dili tay. Gikan sa piso ngadto sa 1,000 kanang nasa gawas kanato resibuhan tag 100 mo na 500 yon man. Kani karon kay special man bisag pila inyong ihog counted na as one slot para sa Ginoo from 1 peso to 1 million. Okay mo na? Nga rin na mo mga sisters. Kaya ato na ning sugdan niya ang choir atong pakantawag happy birthday. Haron din na ni sila mo kantaon niya. Bahala na mo kung sang happy birthday ha inyong kantahon diya. Basta malipay jud ko ana, labaw na gyud ang Ginoo kung mohog mo og special love offering. Sige. Salamat kayo. Salamat sa inyong gugma sa atong tukuranan og mga balay. Tulo pa to natukod, 61 atong target, napay 58 atong tukuronon. Hopefully mahimo gid ni nato ha. Ang ato sang DSAP, 5 naman lang to kato investment slot, usa na lang roy nahibilin. Yan ay mga pledges. So first come first serve na lang ni. Pero katong ni pledge, nga wapa na to ni na-close, kaya wapa makarimit, wapay nakarimit, last, kuha na lang ni, slot, ato na ning i-close ang atong DSAP, nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. O niya, katong nag-pledge, o gusto yun mo nga i-remiton yung dayon, ato tong dawaton, bisag mulapas na sa atong gitarget nga 215 ka slots sa DSAP. Salamat kayo. Nga padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, mga 209 na ni ka 1,000 ka subscribers. Just view, like, share, subscribe. Nya maka-income ta diha gamay atong ihatag sana sa atong charitable expenses. Nya padayon mo hatag ha sa ato dihang special love offering para sa upkeep sa atong parking areas ug sa ato mga CRs
ihug lang sa ato mga boxes. Salamat yung kay ninyo, ana, sa atong pag-maintain dire. So, basig, last na lang ni akong birthday, nakuyog ta kay next year, on or before August, mag-reshuffling naman. So, posible nga, or dili posible, no? Dako yung mabalhin yung ko og laing parokya. Pero kung itugot, basin sad og ma-extend. Wala pataan na kako ano, pero pindila na sa obispo. Dako pa bang kita dinhi og mga bayronon, di sa ko ganahan unta, nga ang sunod na kong pari, mo'y magpasan sa atong bayronon. Nya daghang pa sa tag-project nga gihuna-huna, nga ako sa tang gihuna-huna, nga ato tang tiwason, pero kung depende mo na sa atong mga authority sa simbahan. Gampo lang ta, pero this might be our last Mass with my birthday. Di ba? Ay mo goal diha, kaya di pa bita mo mga matay. Pag low carb na mga joke. Wala sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit katulo, Viva Kristong Hari. Viva Kristong Hari. Viva Kristong Hari. Viva Kristong Hari. Masipang pakpak sa atong hari ang Ginoo ug manluluwas.